Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Nice to be alone and wearing red. Di, birthday, ano ni mo birthday wish? Hello, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, birthday ni ate. So may salo-salo kami konti. So samahan nyo kami. Tara na, punta tayo ng kitchen. So let's go and eat. Di, birthday, ano ni mo birthday wish ni? Ay, nabali. Pati pang dagot. Nasaan tubos puro? Yeah. The music niyo birthday. Pwede. Pwede na, di mo na copyright no? Happy birthday, di ba? Ayaw lang kay maniguro ta mama. Kuan niya imuhang account. Kita na lang mo kanta. Pang last na lang good happy. Let's go! Happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang kainan. Happy Birthday. Happy birthday, te! Thank you. Wish birthday. Happy birthday, ate. Thank you. Good health and God bless. Tanawag niya. Pero si, ang Iring Banbanon na itago. Nahadlok sa kanta. So, nami celebration, gamay lang, pero at least happy me. Good health. Anong pundador. So, Pastilan. mga ona ta, mga Iring Banbanon. Mga ano ba? Anak ka? Bahaw. So, lamin na ang kuan ng Kataan. Ha? suka ang Tinido. Okay. muy yung asa na. Yung Shanghai. Shanghai. Mangain tayo. Sipan. Manganta. Lami kayo. Igluto yung Joby, lami kayo niya siya ka ng shrimp. Unsa niya siya? Garlic? Butter shrimp. Buttered shrimp with garlic, no? Na. Nga spicy. Nalami ko magkaayon. Saliti. Tapos saan tawag ganito? Scabeche. Oh, nami. Bisaya. Scabeche, no? May tawag scabeche sa Bisaya. Unsa ni isda, ate? Katambak. Katambak. Yes. Eh, Happy birthday. katorto. Yung video pa. Di ba mga Nami pwede Shanghai. Yung manon. Di ba? Okay na nabasa di ko mo. Napamigig dakon kay suto. Natulog na ngaon. Wa invitation. Hi, sorry mga Iring Banbanon. Wala na mga visit eh. Dili. Kay may trabaho. Si Miko ko duty pa po. Ogo. Shout out Miko Valiente sa album Yes. Diving Dubai. Yes, asa na ka? Oy, ari na diri. Ang tagay nagpaabot nimo. Basig malimtan ang kao, ha? Wala ako nang tata. Okay. Ay, kuha niyo mo 2 tayo. minutes pa man to. Itong na. Nalamig kayo Shanghai.
Dia. Tanaw sa Dia. Tago-tago rin dyan. Tago Tago sa balik, tago rin sa balik eh. Hadlok. Gara-gara. Malami pagkakuhan. Timpla. Ito lagi. Ito lagi. Pansit na naturahan. Ang pansit. Ang samsik ko. Ang pansit okay. Ay, di ba? Kulit o puno di isdaan dito. Di na ka magsiging pangitan. Abihon o kuan. Aso tanong yung kami doon. Bihon o kuha na. Wala mo ikuan dito. Parang murag bami ba? Baka na bami sa Tagalog, no? Wala. Pansit rin na ilan. Pansit lagi na. Sutamon, pansit tawagin na. Pansit Kita rin sutamon te. Ano ang sauce niya? Parang... Lagi. Ay, uy, nilagpot. Na, mabot. Ha? Ano yan? Sauce? Na o kaming erbig imo inon halang magduha pa mi tuog di na mo ilawan kay Ano mahang? So ang halang manggod niya bi kay gamay ra? mura ragwa na to. Kuha sa tubig. Nasulod pag Karang aftertaste sa halang kan ba? Sauce. Halang. Lagi. Kami lang din rin. Birthday ni ate. Nagtiok man si ate karon. ano siya yung new norm sa birthday basta pandemic. Yeah. Asa cake niyo? Yung ibalik? Ano? Si Lia, napatanggad, natanawa. Nagtago-tago. Siya natanawa ang una. Tago sa ko ang Shout out din ni Archie. Wag juga diri doon ha. Last year diri ka. Yan bay! Sakto na to, dali pa sa pansit ba? busy bantay bata or 6'3". Okay. Nung pansit doon. Sakto ang pansit Pero- yung ganito ba? Pero ano lali bang pansit sa ato? Lahat. Tanton. Yan, dodre no? Sa, dili mo sa mo ng mga KFC ha siguro. Kay si Kapitan muli magdala na sa og kanton. Magdama na lang pustahan, magdala na lang Ano? Oo, lagi uli na to. Murag Mura maguna mong uli. Kay tayo yung birthday mama. Problema lagi ko sa kung vaccine o. Makauli, tawag pa bakit? Shout out sa mga nanihapon. Sa ato di ay. Manihapon ta. Kami kayo mukhaon. Magkupitin siya. Kami na in town. Dako nang kakay kong watch out eh. Si Lolo si Dida. Hapit na kong no 4. Kuwaag 40, kuwaag 30. isa mo siya. Malimot siguro kaya ako i-play dito sa kuan sa office. Dito ko na ma-clear ang history. Masun. Ano di mo clear ang story? Dapat i-clear na siya mag-kuan ka. I-play niyo mo. So mga ilugan banon sa napay batch later. Ito na. Hi! T, shout outs the buhol T. Shout out sa Mother.
Taga Tubigon. Panayta yun. Tubigon. Akong mama. Akong kuya. Akong sister-in-law. Doha ka Mga pagmangkon. bata. Jumar Jaber. And Inday Queenie. Shout out. Love you. Mwah. Hindi, Queenie, saan iyang YouTube? Kuan dili akong pagumangkon. Ah. Pagagawan. I-subscribe ninyo da. Iring banbanon. Ako, ano siya? Rompita mo na mo. Oo. Guys, thank you for watching my YouTube channel. And please subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Thank you and God bless to everyone. Don't forget to like, comment, and share with your friends. Puno sa KASAKIT o puno sa KALIPAY, i-chika mo. Laglag natin mga iring banbanon. Have a nice day everyone!